Ah. Hay, madang buntag, di batang gialingit ya. Mo apa sa isang ina, ngatos gawas sa galing. Ha? Pre. Mo apa sa isang ina. Ina-inahon ka ajo but og maulit taog. Wala. Manguyab na, magpalaban bag ina. Ugad to na mamisita. Ina-inahon ka ajo. Nagkarit ka ha, day? Lune? Ato sa ate. Ah. Ha? But og maulit taog nagmagpa. Laban bag ina. Ano man na? Uy, parang luya. Lumingaw ka? 1 minute naman tawa ng gagas. 1 minute Lagi pa din lagi gani. sa kambisa andang. Di sa kakaatog Manila. Katayin kita dali. Katayin kita. Tay, nay nagbili og muron. Nara ko ni mo hapit, laki man to. Ada nga na si mangan hini mo mangita nimo. Hala. Unsa, muro na pa injong negosyo. Hanila ba injong negosyo? Lagi budhay injong negosyo. Muro na pud. Kira man abi sa gansa sa natay kanon. Grabe na pud. Diskarte to da max na jud, muro na pa pang suro ninyo. Todos? Nagpila po to injong muron. Nagdiyesag buo. Ikin kinta, pero daghan na pa yung bersunod si Dalton. Para ka taas ton. Taas ang taong. Ha? Taas ang taong, no? Taas kado, Amerikano. Tila, dito umigas sila. Nah, titalin din, no? Ano man? Kakao na kau, atau inahan kau. Ting bunga rin limon situ ron. Ya. Tapi dengan limon situ. Suruh-suruh cakok kalabog na lingaw si Dalton. Ara ko sa kabasakan. Mangita ko rin lagtub. Kung nabahinog. Hilaw. Lain nagpanahon ron kaya binuang. Muwan mo init. Pero klaro jud. Ninglaag ko sa ila Ate Lilian ganiha kay nag-istorya mi. Kay basin lagi din ako makalag sa ila kay mularga na kog Manila. Hapit ako mularga guys. Ako ra nga sa biyahe pa do Manila, kung patagbo akong limwil. Si Flora may gusto siya muhatid pero na may bata. Nagsusupa man. Okay raman na og ako ra nga sa madto kay di man ko magdaog daghang sinina. Na naka-advise na nga magpa-opera jud kuno ko. Isa sa una ni pila siya sa public. 5 ka tuig na diyang hinuwat, tuwag hapon siya tawagi. Unsa karon, paghuwat ninja og 5 ka tuig, agasang bulb nga nadaot tulo na kabuok. Bisan og naginom siya og kanang nay para sa kasing-kasing, nadaot gihapon ang agasang bulb. Ako magpa-opera gad ko. Bahala na nang uban og moingon nga mamatay kog magpa-opera. I cancel in Jesus name din ang hitabo kay gusto ko motaas ang kinabuhi. Ubangis gut lagi tagpartig opera di na siya ingog basta-basta. Ka-opera gud na. Unsa sa kasing-kasing pagajud. Open heart surgery, di dalim. Pero ang yan po sa Ginoo nga, agamot sa mga doktor nga magkure-kure sa ang daghan, mag-abri nga na panalanginan sa Ginoo. Kay siyempre ang Ginoo ginabuot sa kinabuhi sa tao. Unsa kanang doktor, gihimo man ang instrumento sa Ginoo nga mo yung makatabang sa tao nga problema lagis lawas. Nagbasa ko sa mga comments dito sa kuan, ang vlog sa Facebook, parte sa pagpa-opera. Daghan ingan nga pagpa-opera jud diri ado kahadlok. Kay sila kuno gioperahan na karon okay na ginakahimtang. Diyan na piniingan nga pagpa-opera jud diri kay agang igsuon nga na. Wa na pa-opera karon namatay na. Daghan ingan nga pagpa-opera kay aron mo taas pag imong kinabuhi. Na piniingan nga og di kuno ko magpa-opera mamatay jud kuno ko. Tamantuloy. Ay tamantuloy. Katay tamban tuloy dagko pag 100 ang kilo. Kadtong das 2022 nga niadto kog Philippine Heart Center. Kadtong panahon na wa pa ko mahadlok. Naoperahan na anta ko dutong panahon na. Unsa kay nahadlok man ko. Kay nga mapud sila nga mamatay jud kay nga na epilepsy. Pero nag-istorya mes ang doktor nga neurologist dari sa Tagbilaran si Dr. Makapas ingon si nga di ko mahadlok magpa-opera kay inigopera na he.
butangan ko anesthesia anza di ko na makabati, matugra ko na. Siyempre matugra, di man ka atake handa nagpatol kay tug. Pohon-pohon kaluyan sa Ginoo makaabot ako sa Manila. Mudalit sa Philippine Heart Center kay namin ning hatag na huog kanang naay number sa secretary. Mao kuno to ang text scan. Magpa-schedule ko. Ato na ko semi-private nga doktor. Pohon-pohon makaabot ako didto. Atong text kan tungkuan, sekretary sa doktor kay magpalistan ako nga magpa-check up ko karong adlaw. Dugay ko nakatugo bi kay nangutan akong ate Shirley. Kay siya 5 siya katuig ning pila sa public. Naoperahan siya des naging tuig. February siguro to hanitong buwan na. Ag nadaot sa isang bulb duha mao tay giilisan unsa ag sa gi-repair. Nangutan ako ninja unsay pamaagi ug kanang magikan na kas public, unsa mabalhin kasi may private. Murit sunod ko kas doktor sa private. Kay og maka-istorya na ako na mis doktor. Ang doktor na ko ni bahala dana mo. Ingon og unsay buhaton para makabayad ko sa mga bayaran. Na may ibang doktor nga modawat rag warranty letter. Karang gikan sa gobyerno bitaw mga adto kag hinabang unsa. Kintay mao to kus presidente. Magsuwat atong presidente. Kini si Teresita Borato nga na tagaan na og 1 million para sa isang operasyon. Mao to ang hatag sa doktor. Kay kanang doktor nga isang gi-rekomendahe. Kuan man mudawat man og warranty letter. Unsa nang pa ibang doktor nga di kuno madawat og warranty letter cash jud. Kay bas hindi makapangadyo lagi hinabang. Nakoy kwarta na tigom pero wala man nakaabot og milyon. Mao nang ahad ang pangitaan og paagi nga maoperahan jud ko karong tuiga. Kan lagi nga bang nay rheumatic heart disease nga ipasagdan ra, wa naginom og tambaw. Wa na sila diha nga impas na. Kadaghan mo ko kailangan nga impas na. Pila nakakabuk ag ang kailangan na impas na. Dares buhol katong nay patient pod ni Dr. Rolona. Naimpas na pagduha. Dito po sa Philippine Heart Center, katong kauban hag pila-pila nga badge nga taga-Tacloban. Naluoy ko dito kay pagpa-check up niya, grabe na gad kahupong ag isang tiil. Tambok na gad kaazo unsa. Naglisod siya ginawa. Mo to siya giamay ko sa Facebook. Natingara ko kay paguli na dari sa Bohol, katong gikan kog Philippine Heart Center. Nagpost man nga na RIP, condolence. Namatay sa atin, kuloy lamang tong bujiha. Pagkita lagi na mo sa Philippine Heart Center. Arang pa nga nakadug isang tiil, tanan isang lawas, pati isang tizan ning dako. Hupong siya sa kaazo. Mao to warat sa kaabtig pila ka buwan entonsis jud. Luoy laman. Naloy ko dito niya kay ingon siya nga gikan pa kuno sa Tacloban. Biyay sa Manila kay iisa lang ni ipalo pag isang pagpa-opera dito mas sa public. Nja. Nawa na siya karon na impas na. Katong dis na agi nga nagsugod ng sakit. Das 2022. Grabe dinahang kaposer adto. Hangat kaadyo unsa agang daghan. Hut kaadyo kanunay unsa baglasig kong ginawa. Mao to nga nato mag Philippine Heart Center. Pag-abot na mag Philippine Heart Center, dito na magpa-check up nga na. Dito mis private nang unang pa-check up. Pangadyo sa private kay kuan man. 1.8 million unsa. Nanglan mo down mi og 700,000. Dara tong panahon na. Agang kwarta wala ka abot og 700,000. Muning kuwada. Di lang ko pa-opera karena mahal man nagbayad. Mao to dito ko sa public ng pila. Unsa ag public kay ano ga sa mapuko tawagi. Hapit na mo tulo ka tuig. Mao lagi ang doktor naka-advise siya nga mao ko sa semi-private. Kay aron maasikaso jud kunog dali. Napin ni message na taga-ubay. Ang nadaot sa isang bulb duha kuno ka buok. Humana siya na operahan sa Philippine Heart Center diha sa Mayo. Pero agad ang schedule dapat sa July pa. Jag-advance laman sa Mayo kay nagsuka naman kunog dugo. Ready na ko unsay mahitabo puhon-puhon. Ahala mangyampo sa Ginoo nga tagaan kog pabor. Successful agang opera puhon. Muadto kog Manila sunod semana siguro. Sa maabot ko na nag Manila, mapahuway sa kog usa ka adlaw. Sa nakaugma adto na kog Philippine Heart Center. Magpa check up na ko dito kay arong tagaan akog quotation sa doktor pila di mabayad. Pwede na po ko makapangadjog hinabang ato sa presidente. Ug asa ray pwede pangadjuan. Gaban nga nagpa-opera sa Philippine Heart Center, katong ilang bayaran ng tag 2 milyon kapin.
Nangadyo man sila hinabang sa presidente, gobernador, nga na. Agaban, nalawas sila kaya na nangkamot mo din sila pangadyo ka nang may hinabang sa gobyerno. Kaya og agama ra pang income may saligan, di man kaigo jud. Na ko gihawiran nga kwarta, wala na sila kaabot og 500,000. Mao nag mga kwarta nga hinatag sa mga tao sa una. Wala na jud ko nakatigom-tigom karon kay agsuldo sa YouTube, gamay na laman di pinja. Kada buwan na ako ipaliton nga tambaw mahal. Mao nang agang tigom adto sa ingang madugangan. Malawi ra lagi Ginoo, di ko pasagdan. Kani ang mga plano ang isalig sa Ginoo. Isalig din sa Ginoo tanang kay Ginoo man sinagbuot sa atong kinabuhi. Kay ug unsa pa na atong mga plano diha, tama na tas pag istorya sa atong plano, Ginoo diri maglihok. Siya diri magbuot, agad sa pagbuot may matuman. Mao nang ang isalig sa Ginoo og tanan. Di ko madeg nga operahan. Sa una kay nahadeg-hadleg pa man ko. Sa mahumanag ang operasyon. Kasi nung tagaan pa kong anak na ng panahon na. Kaya humana mag-opera. Di ba kakita na ko sa ang liwat. Liwat na mong limwil. Basin tudog ka nang nay. Inig humana opera. Maadun ko dagang epilepsy. Kahit sa ampo kanunay nga. Tagaan pa kong taas ng kinabuhi sa Ginoo. Successful agang pag-opera pohon. Sa kining mga problema. Parte sa financial. Masulbad ra, makabayad ko sa ang opera. Di lay ko pasagdan sa Ginoo. Tagaan pala ko na sa taas nga kinabuhi. Kay kami ba sa mabuhi din kalibutan na. Maunang manangkamot kajug ko nga maoperahan ako karong tuiga. Sunod buwan ba or insang buwan na nga na. Bahala na og madugay ko dito sa Manila. Kay to ang pa dito sa Limuel. Arang isalig sa Ginoo ang tanan. Sulbad lagi ning tanang problema og imong isalig sa Ginoo ang tanan. Di naman sila magagao. Naisahay og sapatan ko kay mo imong kong ada. Di na ko may tambaw, bahala pud. Wato naman ang ginahawag sa taman mo nga ako og sapatan ko. Nigaman hanap ng sapangan ang paaba ang pilpilon. Ning ko hala. Di man ko gusto gingana, agha man gusto. Mutaas pag ang kinabuhi. Karang kuan. Karang sapatan ko kay makalimot nang ko. Porame! Nangham kong paramay sa nina. Kung short. Dang hudang. Paramay. Dang. Dako na hilaman sa ibang bursa. Sa ipok. Kwarta. Bawa pila ni? Ang tanawon. Hala. Kakita ko kwartas ko ang porami. Isang ipok. O, dang o. Kaya di mo ko daning porami mangawat. Ang paning uli din niya.